Dakbayan sa Sugbo, gipaubos sa state of enhanced sa community quarantine ni Mayor Edgardo Labella. Pipila ka mga taon na malitdaan o mapalaliton samtang pipila usab nagdali sa pag-uli. Kung kano sa kini ipatuman atong sayran, pinaagi ni ining report. After a very meticulous, circumspect, and deliberate and careful thought, and after thorough discussion with experts and other concerned government agencies, may I announce that I will be declaring a state of enhanced community quarantine in the city of Cebu. Human sa pagtimbang-timbang, gipatuman ni Mayor Edgardo Labella ang mas istriktong protokol sa pag-contain sa coronavirus kung COVID-19. Moepekto ang enhanced community quarantine sa Marso 28 alas 12 sa Odto hangtod sa Abril 28. Ubos nini ang istriktong pagpundo sa balay sa mga mulupyo o suspindido usab ang transportasyon. Pribado o publikong sakinan ang gilid-an sa pagbiyahe apan dunay exemption. Suspension of all operations of land vehicles. The operation of all land vehicles, whether public or private, flying within the territorial jurisdiction of the City of Cebu shall be temporarily suspended, except, number 1, private vehicles and motorcycles which are allowed to fly within Cebu City for the purpose of securing food, basic commodities, and medicine. Mo-provide usab og mga bus ang dakbayan alang sa mga medical personnel o sa mga taong adunay importanteng lakaw. Samtang regulated usab ang food o medicine provision, mas ipakatap ang mga uniform personnel o ipatuman ang istriktong quarantine procedure. Shall stay at home and movement outside their home shall be allowed only for purposes of accessing basic necessities, provided that only one member of the household is allowed to go out for this purpose. Ang lakang sa mayor gitumong alang sa pagsiguro nga dili na mokatap ang virus. Kasamtangang adunay 7 nga presumptive COVID case sa dakbayan sa Sugbo. Samtang andam ang kapulisan sa pagpatuman sa protocol sa enhanced community quarantine. Actually sa pagpasabot nato sa pila ka adlaw nato nga gihatag sa ilahang nga to have awareness o kanang education, nasabtan na nila unsay pa mga pamaagi natong gi-implementar labi na sa gihatag nga executive order sa atong halangdong mayor. Gipasalig ni Mayor Labella nga naigong supply sa pagkaon busa dili angayang magpanik ang mga tao. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.